Kay bao ba mo nga na ay bag-o nga cold rub? Ang Right Med Cold Rub with camphor eucalyptus oil menthol ug approve pa kang busing Vic. Sa panahon karon nga uwan init, bantayanan gyud ang atong panlawas. Pero bisan unsa pa nato og payong o pag-amping, dili malikayan masakit. Samot nga dili sayon mag-antos, labi na og makabalda pa kini sa mga pang-adlaw-adlaw nga buluhaton. Kanang sipununta o kaha ubuhon tungod sa panahon. Pwede sad tungod sa kahago sa trabaho. Agoy, kinahanglan ta og makatabang paghatag og alibyo ni ana. Kung pingot ang ilong tungod sa sipon, magpahidayon sa bag-o nga cold rub. Ang Right Med Cold Rub, mutabang pag-alibyo kung magpingot ang ilong tungod sa sipon, na ay ubo, bisan sa sakit sa ulo o makasinati ka og muscle X. Dili papilit og hapdo sa panit inigpahid nimo ini. Og siyempre na ay menthol relief para diri-diretso ang gaan nga paginhawa. Humot na, barato pa, makarelax gyud ta. Maong diri na ta sa Right Med Cold Rub, mga higala. Mutabang maghatag og alibyo sa sipon og pagpingot nga ilong, ubo, sakit sa ulo, pamaol ug uban pa. Ang Right Med Cold Rub mapalit sa mga pinakaduol nga butika sa inyong lugar. Camphor Eucalyptus Oil Menthol is the generic name of Right Med Cold Rub. If symptoms persist, consult your doctor. Katong padayon ng pag-ubos sa mga krimen sukad 2022, si Abalos na. Katong usa sa pinakadakong drug bust sa kasaysayan sa nasod, si Abalos na. Katong gihatagag trabaho ang mga preso human sila gipalaya, si Abalos na. Katong padayong paghatag og fire trucks ug pagtukod og fire station sa tibok nasod, si Abalos na. Mayor sa Mandaluyong kaniadto, DILG Secretary karon. Mauna si Benhar Abalos. Buhat, di lang storya.